Hello sa tanan mga kaigsuonan ko din ni Kristo. Welcome back po sa atong YouTube channel. O karon anana usab kami ipambit nga na kaninyo nga mga mensahe sa espiritu sa kamatuoran. O kamo na ang maghukom o magtimbang-timbang ini mga igsoon kung ang iyang gipanulti ana ba sa otoridad. Ug busa dili na kita maglangan ug ato na kining padayon. Pagkatapos po ang intro. Na ako ipungutan na bahin sa kining pulong nga Holy Trinity o Santissima Trinidad. Asa man ang buot pasabot ini nga mga pulonga nga lisod mo kay ni tugaron sama nako nga wala pugid kay nakasabot ani nga pulonga. Usaon na to pagka tugkad ug pagkahibalo nga ang Holy Trinity ana sa tuwa baga nahiusa na. Asa may angayan nga among pagabuhaton ani Nicole. Daalan siguro ko. Pangutana. Kada boy ako ala nang tubagon paningkamutan ako matubagan na kay hidang pangutanan ako na sa una sa mga pari sa natong obispo. Ngayon sila nga di matugkad jud na di masabtan mabuto. Ang ginatawag naman god daghan magod na ang nagubad-ubad ana boy. Wanang tagaran sa mga kaliputanon ng mga pagpanudlo magbuhat sila og mga pulong nga lisod sabton sa tao niya ilahakan ng tuison nila ba. Magbuhat po sila laing kahulugan. Ang buti pasabot ni ana ang santi na sa santuso nimo o niya ang niya balaan na siya balaan nga espiritu. Ang buti pasabot di ba na anas balaan kasulatan dili na mo kinahanglan nga naay nagtudlo o manudlo pa kamo kay ang espiritu na magtudlo kaninyo di ba? Mao na siya. Mao pud karon ako tanawa ang akong mga sinultian di ba naa sa balaang kasulatan. Naagit. Bisan kanang Biblia boy gihatag na sa espiritu. Dili na sinulat sa tao kun dili sinulat sa espiritu. Kumbaga ba kanang gitabi giistorya niya nga naa siyang kasing-kasing o gisulat sa tao na pinagi sa Biblia. Nya siya ang author ana. Manang sulat ni San Pablo, San Mateo, ang Santissima Trinidad de Espiritu. Manang sa atuang lawas natay espiritu di ba? Unya ang paminawon raman sa tao diri sa kalibutan ang ato aramang lawas nun, unod nun ba? Manang ang uban nag-ingon pud sila nga naa sila eskwela, naa sila taas sila sakripisyo pag eskwela tungod kay nagpataas man silang kaugalingon ano man. Magtudlo man nga iya sa kalibutan. Di ba naa sa balaang kasulatan ang ana-ana kaninyo ang kaalam ayon nyo gamitang mahalayo kanako tungod kay ang mga balaan ng mga pulong sa Ginoo wala man nila natugkad tuison man na nila. Dili ba? Pareha ng cross. Mayroon ta mintuo ta sa Santissima Trinidad pero nagtuo ka sa espiritu nga gipalansang sa cross. Dili ba? Kung nituo ka, di ba naaman dito higugma ang Dios sa imong kasing-kasing kadloki siya. Ni higugmay mi sa kaingon tanawa ang nagawali ana tanawa ang nagasulod ana tanawa ang nagaluhod nagbalaan ba sila santuson kuan ba imuha gina sang sundon og sa tawhanon pa bayani unya ang simbahan siya kanang mga pinulungan manggod na boy nga wala gina natugkad wa po na explain sa nagtudlo ila man taning katungod pero wala man sila katugkad sa balaang espiritu tungod kay ang ilang pagtudlo ang ilang gieskwela ito ison man nila ang balaod sa Dios ang balaod sa espiritu tanawa god bisig ka nang ingon nga dili na kinahanglan nga manudlo o magtudlo ba kamo o magpatudlo ba kamo kay ang espiritu magtudlo kanyo tanawa tawhanon man ilang balaod tanawa karon ang pagtuo nga Katoliko kinsay napapatay sa una ni Kristo nya kinsay naglingkod karon sa lingkuran ng pinasilunggan kay sila kuno kahalili ni Kristo pero kinsa si Kristo kanyanto dili ba? Na kung ato ang tan-awon karon sa Roma murag labaw pa siya ni Herodes tama gid. Unya si Kristo gipalansang sa cross mo na nga sa atong pagtuo nga Katoliko kung naa sa ato ang simbahan ang dako nga cross pero wala ta nagbuhat wala ta nagtuo sa Holy Trinity kanang balaan nga espiritu padios-dios na boy kanunay ni magipalansang si Kristo. Muna nga gigamit lang nato ang pulong sa Ginoo nga maingon nga Ginoo ipadala ka namo ang balaang espiritu. Unsaan pagpadala nimo kay ang tao na may garbo? Unsaan man pagsulod sa imong kasing-kasing nga ikaw mapahitason man? Di ba? Wala man ka nagpaubos.
Uno na ani mong ka-istorya lubaw ka alam. Ano yung ako sakit kay nga akong mga pinulungan kay katong mga tao nga nagsalig ka alam sa iya sa kalibutan. Magpasikarbo man sila. Kay moingon man ako, kinsa man na sinuli. Wala man ko'y diploma, wala man ko'y ipasigarbo din yung dapita. Pero ang akong ipasigarbo, ang akong mga sinutan na sa balaang kasulatan, wala na ilaing propita boy. Wala na. Gawas sa gikongkrito ni Kristo. Tinuod ka nag-iingon nila si Kristo, last nga propeta nga naman. Siya man, ang propeta boy, nag-act siya na himong tao. Di ba? Nagpuyo uban ka nato. Ang Diyos Amahan, Espiritu na siya. Ang nga tao po si Kristo mo, makihiusat ta sa balaang Espiritu. Kumbaga, kung makihiusat ta sa balaang Espiritu, sundo na to ang itudlo ni Kristo. Kaya siya dito naman sa langit, nakikiusap man siya sa Espiritu sa Diyos, di ba? Katungaan siya sa to nga patawahanon kay lalang man siya sa Espiritu Santo. Iya kita full ta nga tao. Niya makikiusap ta kaniya kay siya ang magbunyag sa Holy Trinity. Nasabtan ninyo? Kung sa ka mahinungdanon ko ang Holy Trinity, kung sabi connection ani sa ato ang kaluwasan nga kinahanglan ginato ni siya apply sa itong kagalingon para makaangkon ta sa kaluwasan. Ang connection ana boy, mo na ingon sa Ginoo, gamiton ninyo ang nahabili ninyong oras din sa kalibutan kay ang inyong di ba na sa balaang kasulatan ang isa kadatos katuig sama sa usa ka tinulo sa tubig gamito nimo imong lawas nga ikaw makigiusa ngadto sa Holy Trinity. Espiritu, balaang espiritu. Mao na karon magasulti ko karon kay siya man ang nagsugo nako nga ipadayag na ang kamatuoran. Ang mga lilungkot ni Daniel, di ba ito anang giantusan kaniadto? Di ba sa atong mga history nato dinhi? May katungod bang ko makigusay dinhi kay katong mga tao man nga gipadala sa espiritu dinhi aron sulayon ta, aron kamo magatuon ug makakita mo good ug bad. Kay ang tao dili man makakita, dili man ang matara man ang ilahang ginabasihan nga ilang makita, maura man na ang huna-una sa tao. Di ba? Ang madungog po ni maura po na gibasihan. Di ba na sa balaang kasulatan kung adunay mga kotso-kotso, adunay mga libak ug adunay mga istorya nga nadungog nimo adtuan nimo ang imong kaistorya nya wala man na gituman sa tao. Para sa kuha dinhi daghan ang nag-ingon ako pero dili man sila magsulti dinhi kay magpalayo man sila sa Holy Trinity. Dili man sila gusto sa balaan. Kay dito man sila sa tao nga miingon kami ang gipadala, sulod na kamo, simba mo dinhi kay mao ni ang tinukod ni Kristo. Kana boy nagpataas man na boy, nagpalayo na sa Dios. Ano man kay na sila man poy nagpa-Dios mo na ang mga tao dili gusto sa Holy Trinity kay bugat man. Ano man kay kuhaon man nimo ang garbo ug ang kakog. Kay bisan sila nagawali, mapasigarbuhon man sila. Gigamit man si Kristo ug nahimo silang adunahan og halangdon. Di ba? Ayaw paglingkod sa lingkuran ng pinasulunggan kay base moduol kanimo pasidog pahawaon ka diha og ingon sir hawa diha sir ug maulawan ka sa kadaghanan. Lingkod sa ubos kay base moduol kanimo ang nagpasidungog og sir ikaw akong palingkuron dito. Unya gitapos ni pagsulti ang nagpataas ipaubos. Nya naamana sa balaang kasulatan tanawa ang mga tawo nagsultian na. Di ba nagsuri-suri po sila sa kabalayan? Di ba? Naglinila po sila sa mga balot, tama? Mga babae. Tama. Naanas bala ang kasulatan, di ba? Mga mini nga magtutudlo. Haron kay ingon sila nga sila ang sinugo, sila ang tinawag. Mo na yung istorya sa tao. Kay dili man sila mutuo sa Holy Trinity, kay ilang gituhan ang espiritu raman nga iya sa kalibutan. Kay gusto man sila mahimong halagdon, sikat. Pero uno na pag-ayo, di ba, ang atong kinabuhi diri sa langka gatos katuig. Mo nang ubang mga tao nga niingon sila ang sinugo, sila ang gipadala, sila ang nanudlo. Bisang mga pare, mga pastor, gawas atong mga maayo ha. Kay common words man na, bot ipasabot, wala po'y pare nga dili tanan. Mga pastor dili pod tanan, katong na nakasabot sa Holy Trinity, manuol ka nato kay makasabot man ani. Gusto man sila makita, di makakaplag sila. Mga na din sa tuwa ka mo nakasabot na daan kay ngano man gusto man mong maminaw, gusto man mamati. Pero ang mga tao nga dili gusto mo hawa silang kalibutanhon, dili maminaw sa Holy Trinity. Sa espiritu dili maminaw tungod kay nagpasigarbo man sila nga naapod kanila. So kung napaday sa usa ka tawo ang garbo og ang kahakog, dili mo sulod siya ang Holy Trinity. Kay mao na ang dakong sala nga suddan sa Yawa. Ang good og bad nga espiritu boy dili mag-away. Mao lang ako di ba na sa tong vlog na to bisag ang lana parehas sa level og ang tubig, di ba? Ang gamito niya ang garbo sa tao tungod kay nakabalo naman ta ng kalibutanhon nga pagpanudlo nagpalayo sa Dios. Ano man, wala naman hadlok sa Dios. Tanawa karon ang kalibutan, bisan basahon nila ang balaang kasulatan. Tanawa karon ang balaang kasulatan,
na mga title, na ay sinugdanan, na ay title, pero nga nung ilukso-lukson man nila tungod kay pabor man sila sa ilang tawhanon, dili man sila mutuo sa Holy Trinity. Kay maigo man sila. Kumbaga ba, alimbawa kung kare ato dili man ni reliyon, kung miingon sa kuha nga nagtukod ko laing reliyon, dili kay dili makaluwas ka nato ang reliyon. Kay nga naman isa lang ang atong Dios. Kung nagatuo silang Dios, dili sila magdebate, di ba? Asa naman to pakigugmaay kung naon nimo imong kay istorya labaw kaalam. Kini akong gisulti naa na sa balaang kasulatan kay niingon man sa ipadayag kini anak isulti kining kamatuoran kay mao kini maghatag kanimong kagawasan. Para karon na nag-ingon sa kuha dinhi nga bad ko okulto o unsa ko daotan, bisag anaon ko nila rikin sa may nagatiman. Tama? Tama gid. Manang dili sila mutuo sa Holy Trinity. Manang ang kanang giingon nila nga kultubol hugot nga pagtuo. Unya, kung bad ka, hugot o pagtuo sa daotan. Manang balihon ba? Ang naghugot hinog pagtuo sa Dios nga wala hinuon nangayo og bayad. Tanawa gud nang nanambal sa iya sa kalibutan ho nangayo pagud na sila bayad. Tanawa gud nang nagawali sa tuwade nangayo bagud ko og halad, nangayo ba ko og tambal? Wala. Di ba? Tungod kay ang tao manggod gusto man nilang gamiton ang Dios aron sila mabahandianon og sikat pod ug mahimo silang ludhan. Mao nang gipalansang nila kanunay si Kristo sa cross. Tama gid. Nagluhod lang mo sa cross kay dili man tumusulti ang cross. Nagluhod lang mo ni Birhen ni Mama Mary kay ang rebulto wala may naibaba di mo makasulti. Dito sila masuborno. Unya ang nagsulti pod ato gigamit pod nila ang mga rebulto, ang mga santos, ang huli, ang gihuli ni Kristo, di ba? Sa inyong paggamit sa akong gibalaan, gigamit pod na nila para sila mahimong mapahitason. O maingon sila, mo na naghatag kanimo pero asa naghatag to? Di ba niingon ang Ginoo ay ako gamitan nga nahimo mga langgong bahandianon. Nya sila ang naglingkod sa lingkuran ng pinasilunggan. Nya karon kinsa ilang gipasilunggan? Si Kristo ang gipasilunggan kay ngano man dako kay marka, krus banhaw kunuhay. Pero tanawa kinsa may ang ilang gipasilunggan, di ba katong nagawali? Tama gid. Ang nagwali. Giaminan pero nagluhod sila sa cross. Ipapatay nato kanunay si Kristo sa cross. Mo na karon nga matag tuig mo anha po ni sila sa templo. Buti pasabot, magbuhat po sila og mga seremonyas o mga activities para magamit nila ang Ginoo. Nga sila dugangan ang sobra kanila ug kuhaan ang jutay kanato. Pero saan ang nagawali ko daghang mo gid kay ng gawali no sa kalibutan. So ano to pag balo nga kung pagkaila nga gigamit sila sa balaang espiritu o Holy Trinity. Naana sa walang kasulatan boy, di ba? Naana sa uban ng vlog na to. Ano man? Ay ingon sa panidiin ninyo o si Saha ang nagwali nga sila naa kanako ang si Saha panid-an nimo ang iyang sinultian iya bang gibuhat. Mao no siya ang buhat mo ay magpakita magpamatuod nga siya tinuod gid nga nahigugma. Di ba kung maminyo ako naman ang gisulti ninyo kalimbawa kung naa kay gikaibgan nga kaniadto wala pa ka naminyo, di ba? Maingon siya sa mga biyahe na tanan, di ba? Kinahanglan bubuhat jud ka, di kay sa baba lang. Kay bakakon man ka. Mo na tong niingon sila, mga bakakon po ni silang tawhana. O niya kung magsisigot ag balaang kasulatan dili sila maminaw ug magyamiid lang sila. Kay ang ilang gusto sila ipaminawon o gamiton nila ang gibalaan. Nya ilukso-lukso nila pagdagan. Tanawa karon ang kalibutan. Tanawa mga Kristiyanos, daghan kay mga reliyon pero tanawa nagkahusay ba? Wala. Daghan inong nga dato. Ang mga tao pod nga dili gustong muhawa sa ilang pagkamapahitason kay hulga nila nga ang Holy Trinity mao kuno makakabos kanato. Yes, kay tanawa si Kristo, di ba dato siya? Apan nagpakakabos siya. Ang gamiton sa Holy Trinity makita sa binuhatan kay ngano ipataas na nila ang mga tao. Ikaw may magatiman, ikaw may moalagad, di ba? Mayon sa laki-lakihan ang mga piangon, kumbaga sumpayan ang katong putol-putol og mga pagtuo, di ba? Ang pagbasa na pud gani kinahanglan sumpay-sumpay po na pagbasa ng masabtan nimo ang kamatuoran, di ba? Kung mag-awit ka, magkanta ka, magtanaw kag teleserye nga anong manghumanon magida nimo para makasabot ka. Pero tanaw ang gibuhat sa uban, Holy Trinity na ilang gisumpay, dili sila ang nagpahuli-huli. Gipatay nila ang sugo sa espiritu. Ang Biblia boy akong ginasulti kaninyo iya na sa espiritu. Mo naman na ang sundon sa Ginoo niya karon daghan man pod ang nagbuhat-buhat og mga libro, di ba? Ayaw na kamog debate kay daghan ang nagsulat-sulat og mga libro hago-hago lang na. Unya Ginoo man ka nga atong gikon nganong wala man tanhadlok sa Dios. Di ba? Ang Holy Trinity, kaambot ako ipasabot sa Holy Trinity katong balaan nga espiritu. Dili ikaw hinuon nagpakabalaan. Tama? Ikaw hinuon nag-angkon nga ikaw balaan tanaw imong binuhatan. Pareha ka nang nagdebate karon no bisag mga pari, mga pastor, di ba? Nag-away naman gani sila.
nagbuhanay. Kung nga kanira ba sila mga tawhana pod maayo po ni manulti. Wala na sa Biblia. Mga mini nga magtutudlo, mini nga propeta. Tama. Maayo po ni sila manulti. Nga patas anay lang dahil na sa silang kalibutan. Noon na mag-eskwela po na sila. Ang una na nang gamiton, kanang mga langyaw nga pinulungan kami sa taas ni sa kahibalo. Unya magisulti na sila og mga dili masabtan sa tao para hisugot kag Holy Trinity. Dili man na masabtan bisan ng mga pare wala kasabot anak kay kung nakasabot na sila nagabuhat sila. Tama gid oh. Sa balaan nga espiritu nga binuhatan, nagpaubos, nagpasaylo. Di ba? Nagalaki-laki, nagbiste kanang ang pagtuo bistihan ka sa tinuod nimo nga pagka-Dios nun, di ba? Pasudlon ang mga dumulong sa imong panimalay kay ang templo sa Dios inyong kasing-kasing, di ba? Ang tulda, tukoron ang tulda. Ang atong lawas tulda lang ni. Ang nakatuo sa sulod sa balay, maluwas, di ba? Kay si Abraham gawas man sa balay. Naaman na sa balaang kasulatan. Kini ako ang mga gisulti na sa balaang kasulatan. O kinsa ang makadungog nini, isulti ninyo na. Badlongon gid ako na ipabadlong gid sa espiritu na nagsigig debate kay ngano nagpataas na sila sa nang kaugalingon. Tanawa ang ilang mga postura, ang ilang mga panagway. Unya tanawa ang mga tawo nga ilang giwitness naa sa ubos. Nya sila murag nagtari ba? Murag nagsugal. Nya mga nakaron dadon pud na silang sugalan. Aron sila mga dato. Kumaga ba magpadaghanay sila sa ilang mga tao ug magsigi sila glalis kanang ingon nila nagpaubos mura naggira boy. Mas maayo pa nga gisampalong ka gipusil ka kaysa imong gituis nimo ang mga balaod sa Dios. Gigitudluan man nimo hinuon sila nga magdebate. Wala naman na sila nagtupon sa kaluwasan. Ang ilang gitun-an, nag-ilog sila kinsa asa ang tinuod nga tinukod sa Dios, ang templo. Wala sila kabalo sa binasa unsa man dito ang templo sa Dios. Ang akong templo ang inyong kasing-kasing. Kundi duha tulo og maghiskot ka nako, di ba? Naama na mga pari o mga pastor kinahanglan ipangutan-on pud na pangutan-an ninyo na kanong mga tawo nga naa sa ubos pangutan na. Di ba unsaon man paghubad dinhi ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing. Boy kung anaa kanimo ang gugma, mapaubsahan mapasayloan na ka. Anaa kanimo ang Holy Trinity. Ang holy ka ng balaan ka ba? Tanawa ang mga tao kung mamatay, di ba? Maghiskot bago kasi ang pagkadautan, di ba? Kaya dili naman to nimo siya makita ang imong ihisugutan na katong pagkabalaan niya kanyanto. Tama? Mo nang ubang mga santos boy, kana ilang gibalaan nga mga santos ang mga gibayani. Daghana ang gibuhat sa una nga dili nila makaya nga buhaton. Pero ila na pong gibuhatog revolto para makakwarta sila. Tahan na pod. Bisan ka ng mga ilang kanunay sa mga bayani anak dito dili musugot anak bisan si Dr. Israel bayani man na kanang mga bayani dili ta sila musugot anak kay ngano man dili man na makipatay na dili man na sila gusto para sa katawhan. Bisa ka ng mga santos, bisa ka ng mga pari dili na gusto sa mga gidalang mga santos pero tungod kay daghan man sila follower kay nakantos man to sa sama ni Kristo mo nang ilan na pong gitukuran og balay para ni Birhay Maria kaya ni mo na ang kinaya ni Mama Mary nga bisag iyang butong anak wa gani sa nagriak kay tungod kay sugo sa amahan aron maluwas ang kalibutan, di ba? Anya nganong daghamang makugos-kugos iyang panagway ka na niya nga kinulit mo na sa tao boy. Ang Holy Trinity boy banahawa sa imong kasing-kasing ang kinaiya sa tao nga imong gibalaan nya karon gibalaan nato si Kristo. Nagbuhat noon tagyang panagway mana nga ang nasulod noon sa simbahan kung nagbuhat og sala nya sige lagsip-sip dito sa rebulto sa cross ana dito wala nagabalaan boy murag naglubong siyang kaugalingong lawas mo na mo nang niingon sa Ginoo pasagdai ang minatay nga maglubong sa iyang kaugalingong minatay ngano man nagsigira man sa suborno dito sigira man sa sip-sip ang katupong pinili sa tao po nga magwali kay ang tao man nagpili niya mahadlok man pud mo badlong kaniya kay labi na kay ginasubornuhan siya. Si Kristo ka dili man mudawat og suborno. Dili man mudawat og suod kaniya, di ba? Manang sa tuwa din dili mo anhin ako. Di hadlok man ayuhon mo balik sa Dios, di ba? Nanas bala ang kasunatan tanan akong gisulti. Manang mga tao magpalayo dito sila sa tao nga nagsaad, nga bagbuhat na magsala kay tao ra man ka makasasala ka. Boy, saan man nimo paghiusa sa Holy Trinity kung dili ka mo buhat. Magid. Paningkamot mo. Ano nga ako sakit akong sinutian sa mga tao po nga gahay mga ulo kay kini mga tawhana po ni sila dili magid ni sila mangyamiid man ni sa balaang kasulatan kay mga gahay man ni sa ulo pasagdayon sila boy kini tanan ang mga tao makadungog ani kong igmat lang mas maayo gani nga moduol sa ko mangutana sila sa ko mas maayo moduhig ko kay ano man na ang balaang espiritu boy taas ang akong pagantos gani dili matugkad sa tao manang ayan na lang mo pagtugkad kung tawhanon mo kay sudlan mo dili maayong espiritu, di ba?
Kay kung moingon mo, masudlan mo, gamiton mo sa espiritu, wala, dili. Kay wala pa man na pa man ninyo ang garbo. Manang ka, kaniadto sa akong kasaysayan, sa negosyo, nagtatrabaho ko, din ko magto. Nagpakakabos ko haron ang mga tao madato. Ano man, ambot na ko ipasabot, akong antusan ang kalibutan mo sakripisyo ko kay magpili man si Kristo tuwa na sa langit o magpadala po sa Mesiyas na po, di ba? Nasa bala ang kasalatan. Tama gud. Dili tatawhanon ha, nga bingon na pagitaan niyo na basahan niyo nang naan dito. Ang tao lang nga mangita niini makakaplag. Kay Tama. daghan kay nagwali boy nga sige lukso-lukso boy, pero tanawa naghiyo sa ang mga tao. Gamay ra man gyud maluwas boy. Kaya ang tao nga gusto ra man gyud mangita. Ang kaya nga akong gihatag kaninyo mao ni ang balaang kasalatan. Dili ko propeta, dili ko sama sa uban na nuddo nga propeta nagbuhat og mga pulpito. Tama. Referensya. Mao ni makabuang sa tao. Kung naminaw lang unta sila, ngayon na magdebate, kay daghang nagsulat og mga libro, hago-hago lang na kaninyo. Nag-ingon pagid sila, nag-ingon kamo dadon sa langit, apan kamo mismo dili sulod sa langit, gihakot hininyo mga tao ngadto sa impierno nga naman. Didto naman nila musumbang ang mga sala. Nag-ingon magi sa Kristo bisag wala pa mo nusultin, madungog na nako ang inyong mga, di ba? Gipangayo kung maminaw kamo kanako, maminaw kamo sa balaang espiritu. Tama? So dito din matugkad ang Holy Trinity kung magtuon pa sa kalibutan hon, anak. Boy, ang iya sa kalibutan. Tanawa, mo to ingon na. Unsay naong sa kwarta, di ba kay Cesar? Sa naong sa mga kwarta, nya karon tanawa ang mga tao karon. Kung maghalad ka og mga salapi, iya ra man na sa kalibutan. Masunog naman gid ni ang tao nga dili mo balaan. Bubalaan sa pulong sa Dios, dili balaan. Niabot sa panahon boy, mo sila ob maning kalibutan, mga gani nga nagingon sila. Tanawa karon naapay mga pari nga sige pagpadako sa simbahan nga wala sila kabalo sa binasa nga bunalan manggani na ang mga haligi. Tama gid. Ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing dili na mo magdebate. Busa hangyoon ako ayaw na mo og debate ko isa ra man ang atong Dios. Paglipay hinuon mo nga daghang nagawali sa mga kamatuoran, kay daghang pang mamaayo. Kanang sig debate wala nila ang Holy Trinity. Boy, dili na Holy Trinity kalibutan na nga mga pulpito nga pagpanudlo. Tanawa ko paminawa ang mga debate. Nag-ilog sila ang simbahan. Mao ni ang unang tinukod ni Kristo mo ni. Wala sila kabalo. Ang templo sa Dios ang kasing-kasing. Gigun-ob mangani sa una. Tanawa karong mga simbahan sobra pa sa mga tulisan. Ano man? Tanawa ko daghan kayo ang mga palisya, daghan kayo ang mga luoy kay mga kabos. Luoy kay boy. Ang naglingkod, ang nagamit sa Ginoo. Mao na yun na dato. Tanawa ang mga tao. Kung magkinahanglan, ado na bakatay, yatag kanila. Unya, mga dumuduong mampod ni sila. Mga langyaw, tanawa. Okay. Mga na lang sa simbahan o manglakaw dayon. Niya mabiyaan ang mga tao na adin na. Niya karon, kumabot ang panahon nga karong panahon na moabot si Kristo. Sure gid na. Nga nakalak magani ng mga simbahan. Boy, abriha ang inyong kasing-kasing kung naay nagkinahanglan, kaluy ang nagkinahanglan. Ang mga kabos, abri na kanunay na si Kristo kanimo, na ang Holy Trinity, ang Espiritu. Mao kanay magsulti sa kamatuoran. Kaya ang kamatuoran mao kanay ing kagawasan. Mao na nga kanunay kung nakasulti dinhi ang akong gigamit. Ana kani ang Espiritu. Sa iya ko gipakon sa Espiritu. Dili siya mobalik og mga bukag sa inyong mga kinaya. Kay hanuman. Kaya ang mga tao gahi mo gini mga ulo. Pasaglayan ninyo. Kaya doon na nagiandam kanila. Pero bulahan katong tao nga dakong sala nga mobalik sa Diyos. Mas lisod kayo. Mas lisod kayo. Ibalik ang tao nga katong sila mapasigarbuhon na. Kung anahan ako noon nila. Labi ng mga parisyo. Gibuhat na ko to example kaniya to parisyo katong tulisan. Anahan ka na sa balaang kasulatan ng inyo na kanang nasulti. Amen. Ang tanan ng akong gisultian na sa walang kasulatan. Wala na ilaing propeta. Ayaw na magtuo. Kung magkuha pa sila ng pulpito kapag panudlo. Nagpataas na sa kaugalingon. Ipatay nila si Kristo kanunay. Tanawa ka ron ang simbahan. Daghang mga selebrasyon. Apan, gibanaw ba nila si Kristo? Kaisa lang siya napatay. Kaisa lang siya nadaban ng kaisa lang na tao. Busa, kung ana-ana ka ni mo kasing-kasing, ana-ana ang Holy Trinity. Kung ana-ana ka mo ang pagpaningkamot nga masunod sa sugo nga gihatag kaninyo sa inyong maluluwas mo ang kasaysayan. Anong gipadala sa amahan ang anak aron makita nga adunay kasaysayan. Busaya pumukadlok kung nahimo mong daotan, nahimo mong dili nagpakarugihan kaniadto kay kinahanglan gyud na kasaysayan. Tama gid. Kaya ang mga tao, di ba naa sa balaang kasulatan, gisulat na kana
sa balaang kasalatan nga ang gamiton sa espiritu taas ang kasanatian da sa kasaysayan. Ayaw mugto sa taong walay kasaysayan. Wala na kaagi sa mga kasaysayan. Kaya nga no, baka konto sa manudlo. Kung wala na kaagi antos, wala na kaagi og kalibutanhon. Baka ko na sa manudlo. Kay wala ni gipuyan. Mo sa pamananambal. Kung magtambal, kung wala sa kaagi mga sakit, wala sa kaagi eskwelahan dili siya. Tanawa ang mga kalibutanhon lang nga nagtuon, diba? Kay wala siya naagi siyang lawas, dili siya makasabot, dili siya makatugkan. Mao po nang mga trinity. Kinalang magpuyok po. Tinika ninyo, diba inyong nasabtan? Kinapuyaan ninyo. O na inyong nasinati, unsa ang good upat. Tama gid. Kung mahimo mong, kung naa ka ninyong garbo, diba musuko mo? Kung naan yung kadalo, diba? Di po mo mangatag. Mao gid. Kung anaanak ka ninyo ang gugma sa inyo isikataw, anaanak ka ninyong Holy Trinity, ang Santissima Trinidad. Pero holy ba na ang pangutana? Kung maingon sila, anaanak ka na, ipadala ka na mo ang balaang Espiritu Santo. Pero ang nagsulti anak, dili man siya balaan. Unsa man, balaan bang Espiritu? Duha ka matang sa Espiritu. Nakabalo na ka, kinsa ilang amahan. Kung magbuhat ka, o dili iya sa Diyos, kalibutanhon, hakog, mapahitason, nakabalo ka na, kinsa imong amahan. Mana ang nagwali anak boy, nagawali anak sa ipadala ang balaang Espiritu, wala na sila katugkan kung wala sa ilang pinuhatan. Panidaan ninyo nga siya po nagbuhat kaya naa ka niyang Holy Trinity. Mana nga ang gusto ka nato, dapig ka nato. Ang gusto ka ninyo, dapig ka ninyo. Mana ang gusto sa Espiritu, dapig sa Espiritu. Tay Espiritu iya saban mo nag-ingon siya, ako mao ako. Busa pagbuhat ka mo nga ako, aron ka mo mahimong ako. Anaanak ka na sa balaang kasanatan ang alpha ug ang omega. Maabot ang panahon, masabtan ang tanan. Sa dihang mamatay ang tao, maupay pagmahay niya sa kalibutan. Tanawa ang kalibutan nun. Di ba kung unsa iyang bisyo, kung mamatay siya, maupod ang gusto sa tao nga magbuhat sila og mga aktibidad dati sa iyang kamatayan. Pero inigabot sa panahon, boy, mawala na ang kalibutan nun. Kaya maadto naman ta sa imong kaluwasan, ang hingpit nga himaya. Busa, pag paningkamot mo, nga dili mo magsakit, una mo balik sa Diyos. Kaya ang tao, Amen. una pa maminaw sa Holy Trinity sa diyang magsakit na. Kaya dili naman siya hakog sa iyang kalibutanhan. Mo nang naa sa balaang kasalatan, bulahan ka mo nagmasakiton. Na naman itagaan pagtsansa. Pero kung mamatay ka, kaya nakabalo ka, niya magpabuta-buta, niya gigamit ni mo si Kristo, tungod kay kawalang doon, mo nang uban, diretso nagpatay. Kaya ano man, mo nang naa sa balaang kasalatan, giandam na ang alang kanila. Ang mga tao nga mangita, makakaplang. Ang mga tao makasabot, makadungog, muduol ka ninyo. Naingon ako sa balaang kasalatan. Ang nakaila kanako sa balaang Espiritu. Mulanog ang tingog, muduol nari kanako. O sa pabutan ninyo ang mga tao muduol ka ninyo. Amen. Anahatanan sa balaang kasalatan ang kalawasan. Ang gahom sa balaang kasalatan. Ang pitik sa Espiritu. Di ba na ka na sa balaang kasalatan? Amen. Na. Ang gahom sa balaang kasalatan. Amen. Ang bagong espirituhanong puso. Tama. Mabasa lang tani. Ang makapaminaw ani sabtian ko kamo kung inyo ni mabasa sa atong mga YouTube ug Facebook, ipasa ninyo ni og ipangutana sa mga tao unsaon man paghubad duha og tulo nga maghiskot kanako ana ako kaniyo kaya ang iyang templo nga kasing-kasing. Wala nay templo, boy. Wala nay simbahan nga gigamit si Kristo. Kay ang nagsulod dito kung wala nagbalaan kaniya sama ra nga nagpatay siyang kaugalingong lawas. Mo nang naa sa tong vlog karon, mamahangon na ang mga patay. Kung naida kung katalagman boy, tanawa na ubang mga pahitas o mga tagna na sila. Pero mubo na ang panahon. Mo na si Kristo mingon sa karon pa mo nga naa na kaninyo ang mga milagro karon pa mo mutuo kanako. Nana sa balaang kasulatan, mana dinhi nagmilagro sila. Siya nagpakita unya ako hinuon nagpaginog-Ginoo. Tanawa tong pastor nang ingon sa kuha. Nga si Nuli kuno nagpaginog-Ginoo. Dili nga amin nakakita mo reflect sama sa bituon. Ang bituon mo reflect ang adlaw, di ba? Mao na si Kristo mo reflect po panagway na dinhi. So, buot pasabot dai, isa ra ang nakatugkad, ikaw lang nakatugkad sa Holy Trinity kaya si Muhammad mo reflect si Papa Jesus. Panagway niya. Kung sa kuha dili ko mag-angkon ako kay nag-agad nang ko sa balaang espiritu mo nang akong ginasulti. Ila lang tugkad-tugkaron ni kang akong gisulti wala pa sa balaang kasanatan. Pero kung naay garbo ani moingom sa naapod na mo pero tanawa ang ilang biduhatan. Di ba sa una na sa kapari. Ako wala ko gisudlan, di ba? May anak man na sila tungod sa garbo. Garbo. Boy,
walay gamiton nga tao nga naa sa langton. Tanawa karon ang Antikristo. Tama. Sabi nimo boy, dugay na. Di ba nagsoroy-soroy ang daotan sa kalibutan ug wala na sa ilaing kasudlan, nisulod siya sa iyang gigamit kaniadto ug pagsulod niya niini nakita niya nga ready na ang tangang kayumanan kag mga gamit og nigawa siya pag-usab og nigamit siya lain pa kapitong mga anghel nga mas daotan pa kaniadto. Sana sa balaang kasulatan ang pagbalik sa daotang espiritu nasudlan na boy pero igmat lang ani. So mo mas dautan pa kayo ang mga tao. Tanawa karon ang kalibutan mas daotan pa nga ngano mingon sa gibalaan ang balaang kasulatan ang Biblia pero tanawa ila ba nang gibasa giputol-putol hino nila dili na insulto boy insulto na sa balaang kasulatan nga naanay content diha ikaw kuno magkanta bi putol-putolon nimo isumpay na sa lain ni ani si Kristo aron ipamatuod na dito ang mga tao nga naglukso-lukso sa pagbasa nangita na sila dalan para paglaban sa ilahang mga tinguha sa tao. Tama gyud. Isa lang ang Diyos. Tanawa ang dila, tanawa ang pagpangumbira, tanawa naana tanan sa balaang kasulatan unsa ang sala ug ang sugo naana tanan dito mo nang dili masabtan sa tao tungod kay ang ilang gigamit ang kalibutanon nga pagpanudlo tama nagpalayo man noon sila sa Dios kung naa sila mga gift o gasa sa Diyos gipalayo nila asa naman to ang ilang pagka espirituhanon ano hinted nila dili naman sila mutuo sa espiritu boy sa dili madugay man ang akong ipadayag na ni karan wala ang goal na kay ko sa kalibutan nga naman ang mga tao karon nagpalayo na sa Diyos tanawa ang mga batanon dili na mutahod silang ginikanan tanawa po mga ginikanan wala na nagpasagad na po silang mga bata tanawa ang mga bana wala na nahigugma silang asawa tanawa po mga asawa wala na ning tao sila di ba boy mubalik siya pagita mo sa taong pamanunon kay sirad-an ni Kristo inigabot sa panang siya manang alpha o ang omega. Amen. Ang mga tao din sa kalibutan mao ang mga babae Tama. kaya si Kristo ang pamanunon dili sa kalibutan nun nga paguna-una kay nga naman giingon ni Kristo nga pamanunon ano man di ba ang asawa mutahod sa iyahang bana. Siya ang amahan wala na ilaing amahan nga magpapader-pader mga amahan magpuyo po din sila ilang balay silang ina-ina nana sa balaang kasulatan gamiton ang pangalan ni Birhen Maria gamiton ang pangalan nga simbahan gamiton ang pagtuo gamiton niyang gibalaan aron sila mahimong balaan boy isip ka tong mga tao nga nagatuo ka nato tanawa si Josue nito sila sa sangan ang igmat lang ani wala nagpasabot nga kuhaon ako sila silang pagtuo isa lang ang Diyos isa lang boy kung masulod mo sa simbahan papuyan ninyo ang Holy Trinity bisag asa nga pagtuo basta nagabuhat ka mas kamo pa'y nabalaan kaysa nagwali nga wala nagbalaan ug naanas bala ang kasulatan sunda lang tumana lang ang ilang mga sugo kay dapat mo sa kalibutan ay lang sunday ng mga binuhat dili ba Tama. ayaw paghukom dahil kamo paghukman pero ginasulti na to ni kaya mga tao daghan pa karon ang mga nalingla nga naapod kanila ang Ginoo kaya magsulod-sulod man ni sila sa kabalayan Tama. boy dili na ta magsabat-sabat sa kadalanan kay daghanan nagsabat-sabat sa kadalanan ang moduol na ka lang nato topic ka na Tama gyud. Pero kung unsaon din na mo pagka presyan ng mga ordinaryo lang ang mga tao sama nako nga nagtuon pa. Saon pagka hiusa na mo sa Holy Trinity o gikinahanglan bugid nga amo ning hiusahon para makaluwas mi. mas maayo pa ang tao nga ordinaryo boy tanawa si Kristo tanawa ang mga apostoles kaya ang tao diri nga pinasilunggan na di sa kalibutan ug taas kahibalo nagpalayo sa Dios mas bulahan pa kamo ngay nangita pa sa balaang espiritu kay bulahang mga kabos bulahang gidaog-daog bulahan ang gitamay bulahan giing nagbuang nga magsulti sa balaang kasulatan bulahan nagahilak karon bulahan ang nagantos anaama kamo sa kabulahanan paningkamot lang kamo kay kung tagaan kamo mataas ug mga kahibalo magpalayo kamo sa Dios tagaan kamo og salapi magpalayo kamo ug kanunay kamo iya sa kalibutan tanaw mga taong adanahan tanaw mga taong taas ug kahibalo nagpalayo ka na ug gigamit nila nga sila anak kanila ang Dios nga mao'y naghatag kanila ang iya sa kalibutan ibilin sa kalibutan kay kin kalibutan ang daglagon kini sa kalayo aduna na po yan aduna na Amen. aduna na po yan ang bakla ug bakong tanda bulahan ka mo nganito ug damatik ka na ko Amen. ang akong tikamit tao sama ka ninyo dili enta sa gusto magsulti nini apan anaasa ka matulan
walay tao nga makahubad ni Amen. wala ka na. Paminawan ninyo sa mga kalibutan nga ilang pagpadalaw. Naglisod sila pagito sa balaang espiritu. O daghan na karon ang akong mga sundalo nga gipadala. Mao nang kanunay silang nagdebate. Kanunay silang nagdila. O ilan ang gipangita ang kamatuoran. Muabot ang panahon na lang. Muabot ang panahon. Ang mga anghel. Tapukon ka mo. Tapukon ka mo. Amen. Pagbuhat na ka mo. Nga balaan. Amen. Sama ka mo sa mga mananagat. Sama ka mo sa mga mamumungkat. Paniinin niya sa iyong kaugalingan, sa iyong binuhatan, nga buhi, nga buhat. Aron ang mga tao mo tuo ka ninyo. Aron dili maulawan ang akong gigamit. Amen. Kay daghan na karon ang mga ngayang. Tanawan yung kalibutan. Tanawan yung mga nasan. Nagsige na silang dibate. O nag-ilog silang pamahal. Ang taong naglakan. Malaklang. Pasagday sila. Amen. Kay gipagkabit sila. O mga anghel. O mutapok na sa kamo. Asa kang itapok. Apan ayan kamo pangutana. Asa kini. Ang mangita. Makakaplang. Amen. Salamat. Salamat sa Mag-auban mo kanunay kanino. Amen. Salamat sa Diyos. Mga igsoon, daghang salamat kaninyo, ilabi na sa mga viewers ug sa mga subscribers sa Espirituhanong Gasa. Nagalawam ako nga inyo kining nasabtan ang tanan ug naghangyo usab ako nga inyo kining ipasa usab sa uban aron sila makaambit usab sa maong kamatuoran nga among gipadayag nga na kaninyo pinaagi sa gigamit sa balaang espiritu sa kamatuoran ngayong madungog ug mabati din hinining bidyuha. Ug busa mga igsoon, daghang salamat kaninyong tanan. Please like, share, o comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyo nga masabtan. O please subscribe and click the notification bell para kanunay ka mga updated every time nga mag-upload ko og mga bag-o nga upload videos. Salamat og ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Magaw balunta kaninyong tanan.